O karon mangawat na ba may globe, kinuhuman na may panguha og uhot. Mangawat na ba globe? Kire ba? Kipingan na naglubing gamay. Di ko kabong sa kaoy, nabaluro. Kasi Ko lagi kay wesa nga. Yawa ka gulira. Oh. Saka na. Di ko wesa nga. Ikaw mayar ka. di ko samok. Bau, wesa nga. Ano nga? Wesa nga ang puta. Ano ra mo sakal ni nga. Sa akin ito nga. Dali na ba? Bangil. Ada. Paslot. Bagjang mo na. Ada paslot. Lamin na butang kuan. Tanang pahab. Asa na magtagasan? Pahab. Dagko tayo sa manig. Yan. Sa kay kat na ikaw ay matadlo. Paon. Sige pagkaon. Dagan isda na magtulot. Namo gani isda tong libro. Ano to? Ikaw na. Saka na. Sige na. Di ko kabong sa lubi buang mo. Rape oh. Ginoo. Rape. Na paslot gabog. Sige na mo sa kada. Ano? Tagay na po. Isa si Dirag Sumdang oh, wala ki lapu-lapu. Sa man nang eskwela yung nanggi. Mo ko nilang pispan ining wan. Mo ni yung pispan ini. Tara. Kato may lami kay dagko oh. Dagko pas tudlo. Dagkong grami. Dagko pag ko. Grabe dagko na eh. Nawi mga hawan ini ba. Daghan na. Kurintihan sa ira ni subayin lang sa una. Ti pangon kurinte ni panit ni. Ano sa kurintihan buhi ko? Kita mo si guwapo man. Ko ako to usang bulig. Ikaw na to. Lera sa kada kadin na isa nga. Ano mo pa ka? Wala mo isa nga aglo ba guys, ano mo sa ka? Na basot sa dina mo ta. Para basot na. Di na magana ni sa banan. Di na ni sa kunay. Maabot na ni sa. Kira ba? Kira ito ta. Uli man. O karon day ka kinunton og isay musaka. Kape atay di lang musaka. Kinunton tanay isay musaka. Oh. Sakto ikaw mo musaka kay aron ka agad ng followers. Bahala bugang lubiha ka. Ako kolera. Sige na maslot. Mo bay pagchatan zero. Igo di ka na araw. Saan mo sir? Ano gi-open kay way open mo tan-aw. Sana ko Oh, mo ni si umong yomeng musaka globe. Hindong Hindog Pilipinas para manghuwag globe. Mangawat na pe. Yomeng. Oh, kinsa ko na itong muina, maray musaka. Murag guwang-guwang tila ng permaha. Di, kari mo ni guwang dod. Ito na, huwag na. Aw. Kakawat na may globe. May labog. Ayaw kayo sa katakamot. Buang ka to, may papulit. Madod. Ulit na pre. Kasama, taste ta. O, sakto kayo na. Kamu, magpapo kayo gamay. Ano yun? Ano, sundan ka na. Kamatulig. Kulirit ka. Nag mga gunaan oh. Bili mo kay Hawoy naman ang musakar ba? Hoy, mupuli ko na si Yomeng. Na. Bukas yun eh. Kang lagi nito. Ay, de. Yan na laman. Wait, dog. Sa break, kinsa na ni Moy. Mo na sakto nga pag ano mo isundog siya ano siya sa bitaw nga inabrihan.
Nga kita Para malas tolo. angay mong guna sa naihaid nga hundang. No, dalawa nga. Lagi na ay nasigbanha. Dalawa oh. Oh. Wali Sus. sa bawbilin. Oh. Oy, son. Sakto may unod. Puro sabaw kuliray. Di na sakto na kay naman po yung mga pangkan ana. Kanang pikas pre. Abuy. Tang mga laog. Oh. Allah. Di ba langgaw? Ang gainom. Mo man gibalik pa. Iya di ba? Tari nga tuhan na mga laog. Ibalik-balik ito. Iya lagi. Magkarap. Japo na mga 1 meters. Naman na buo. Naman na yun ah. Ano, pikas na? Pa, pikas. Ayun, pikas. Ayay. Buak ini buak. Sabaw na lang ganit atong. Sakto na. Ikaw yung bilat buhangnya ka. Ano mo na maburo nagtinggil. Wala inggil-inggil. Uy, nasiyot oh. Udap ni inom ra mga tag butong. Inom naman good mo man mga. Ba. Sin karuhag na bay. Inom raman ka, anong magpalit na maggatas. Was sakto jud. Dagwa sunod eh. Ah, Naganaguno do. Baga ka do. kinasaktuhag unod. Oh, nanawa. Oh. Buwang mo na. Mura bitaw katong nay Ay, sundang. ini gawas bitaw nay mga tibuok. Ah, sundang. Wala. Ay, iro.